Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, lalinong nagdusa. Panganudul kalipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutok kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan-an siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na ikamatayo Lunlon tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatapos. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbahan, dayanan sa mga gila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buming tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalinong nagdusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga lupa iyang pakilan, wala na ikamatayo Lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na ikamatayo isugo. Nga among mga kinabuhi, Lord, takusog ang ayan nga maghatag og pagdahig og pagsimba diha kanimo, kay hapit na gyud ang imong pagbalik, Amahan. Pipila na lang gyud ang mga panahon nga among gihulat. Mo kanang tagay gyud mig kusog, Lord. Mapidanayunong kasing-kasing, matinudaanon nga kasing-kasing, Lord God. Kanunay nagapamalandong sa imong pulong. Mamahimong panalangin sa among mga pamilya ug sa mga taong nakapalibot sa amo. Dalaygod ka sa walay katapusan, Lord. Salamat sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Hallelujah. We give you praise. Hallelujah. Yes, Jesus. Lain usab ang kahigayunan, Ginoo, na niining mga adlaw. Amo gayong giila nga matahom nga adlaw nga kami magaduol aron sa pagsimba kanimo. Ibubo na usab ang kalayo
sa kainit sa amo magasing-kasing nga magapabilin ug magapadayon kami nga madasigon hangtod sa imong pagbalik. Ang imong pulong nagapahinumdum lamang kanamo aron nga walay usa kanamo nga mga wala apan kaming tanan mahidangat sa imong gingharian. Mao nga Ginoo, pagasugdan namo ang mga pagpadayag pinaagi sa balang Espiritu Santo nga walay usa kanamo Ginoo nga dili makasabot ni ining mga butanga. Tungod kay kining mga butanga dunay mga kahulugan ni ining moabot nga mga adlaw. Busa magapadayon kami ug walay lain ngalan among gibayaw ug gisimba ang pangalan ni Kristo nga among buhi nga Dios. Amen ug amen. Maayong buntag. Praise the Lord. Okay, bantay-bantay ta sa atong mga distansya o ang atong face mask. Ako di lang sa ako mag-face mask, kiniaman ko diri sa tubangan. Nag-anam og pilo ang mga adlaw, nag-anam usab og katahom ang atong pagpangalagad. Amen. Okay. So karong buntaga, dinhi ako magahisgot mahitungod ni ini nga basahon ni Daniel. Okay. Dinhi sa 1 Peter chapter 1 verse 7. 1 Pedro kapitulo 1 versikulo 7. Naghisgot kini mahitungod sa pag-ulay sa pagtuo. This have come so that your faith of greater worth than gold. Mahitabo kining mga butanga aron nga imong pagtuo mahimong labaw. Okay. Labaw pa kay sa bulawan, which perishes even though refined by fire. Ang bulawan gikumparar sa pagtuo. Og niingon si Pedro na kining bulawan mahanaw ra pinaagi gani sa pag-ulay sa kalayo. May be proved genuine and may result in praise. Pinaagi sa kalayo maulay ang bulawan og mapamatud-an gayud kini nga tinuod and may result in praise, glory, and honor when Jesus Christ is revealed. So, kining buntaga, hisgutan nato kining pagtuo, uban sa mainiton, uban sa init, nga pagsulay. Okay. Faith and the fiery trial. Ang yawa dili gusto na makasabot ikaw sa pagtuo. Tungod kay nahibalo ang yawa nga kutob sa gitudlo sa Ginoo makaayo sa tao. Amen. Ang yawa, gusto niya na dili ka makasabot ni ining pagtuo. A devil want to destroy faith. Daghan siyag paagi nga dili siya gusto ni ana nga makasabot ikaw. Apan ang Ginoo, ingon siya dinhi, gusto niya nga i-develop. God test us to develop our faith. Gusto sa Ginoo nga matagad, maatiman, makuha, masabtan ang tinuod nga pagtuo. Tungod kay kini magong pagtuo, dili ni basta-basta na sulay-sulayon ra. Okay.
gawas ni Abraham sa Hebrews chapter 11, 17, gisulayan siya kung unsa kadako ug bugat niyang pagtuo. Giunsa siya pagsulay ang pinakamahinungdanong butang nga naa kang Abraham. Maoy gitandog sa Ginoo kung tinuod ba nga nakuha niya ang pagtuo. Okay. Chapter 11 verses 17. By faith, Abraham, when God tested him, offered Isaac, nga ihalad si Isaac, ingon nga buhing sakripisyo. He who had received the promise was about to sacrifice his one and only son. Gisulayan si Abraham. Sa Biblia, kanang giingon sa Hebrews chapter 12, Romans chapter 12, tanaw na to kadali. Kanang giingon diha, therefore I urge you, brother, you shall in view God's mercy, offer your bodies as living sacrifice. Sa Biblia, duhara ang gihalad ingon nga living sacrifice. Number 1, si Isaac. Gisulayan si Abraham sa Dios. Kung asa o unsa kadako ang iyang faith. Apan wa mo balibad si Abraham sa giingon sa Ginoo sa diyang gisulayan siya. Sakripisyo nga paghalad kay layo ang iyang gibaktasan. Paingon sa bukid sa Moria ug karon dili na minimo makita ang saunang panahon kay siyudad na. Mao gani nang hinungdan sa magkasamok. Og sa diha nga nahumana og halad, giarsa niya si Isaac sa dihang nahimo na ang pagkamada sa mga bato, gibutang ang mga kahoy, gigapos niya iyang anak, og iyang gibutang sa halaran. Og iya gyud untang buhaton ang ipabuhat sa Dios kang Abraham ngadto sa iyang anak. Apan wala motugot ang Dios nga mahitabo. Og tungod niadto giilisan si Isaac og usa ka laki nga karnero. Og sa diha nga mibangon siya, praise the Lord. Mao kadto ang gihimo na buhing halad. Sa maong paagi daw sama nga si Isaac kadtong karnero nga gipatay. Og sa New Testament, praise the Lord, si Kristo ang gihimong halad. Og tungod niadto gipatay gayud siya. Apan nabanhaw siya. Buhing halad. Baliko nato kining pagtuo o kining kalayo sa pagsulay. Ang Dios gusto na idibilap ang imong pagtuo. Dili ni pariha og usa ka butang nga nagkinahanglan ta og kining mga maayong mga mason, mga maayon na mga architect na maoy mo pahilon na aron maggwapo, madibilap og maayo or landscape. Apan lahi ang faith. Madibilap ang faith pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay.
So dinhi makita nato na kining pagtuo mahulog sa duha. Tinuod nga pagtuo, true faith, ug dili tinuod, false, piki nga pagtuo. Tanang tao naay pagtuo. Pero lang, ang true faith naay object nga iyang igon aron mahimo siyang true faith. While ang piki nga pagtuo, wala siya object, butang nga iyang igon. Balikan nato ang New Testament, maugani nga niingon si Jesus kang Tomas. Tomas, mituo ka kay nakita mo ako ug nahikap nimo ang akong mga kamot, apil ang samad sa akong kilid. Pagtuo gyapon to. Pero giingnan siya ni Jesus, piki na Tomas. Ayaw ni anang klasiha sa pagtuo. Bulahan kadto silang nituo nga wala makakita kanako tong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Og tungod niini, praise the Lord. Mismo si Pedro sa Biblia. Okay. Mismo si San Pedro sa Biblia, nakaila na siya mahitungod ni ining mga panghitabo sa Old Testament, ilabi na sa libro ni Daniel. Nahibalo siya ug nakaila siya nining tulo ka mga Hebrew men. Si Shadrach, si Meshach ug si Abednego, nahibalo siya. Nakaila siya ug nahibalo siya kung unsang klase ang pagtuo nga naa niya itong tulo ka mga Hebrew men. Okay. Nahibalo siya. Ug tungod niini, ning sibo ang iyang kasing-kasing niining tutulo ka mga Hebrew men. Ang tinuod di ay nga pagtuo, praise the Lord. True faith, unsa man, muatubang, will confront the challenge. Ang tinuod nga naglakaw sa pagtuo, dili mo talikod. Like Shadrach, Meshach, and Abednego. Itong palakpakan. Praise God. Ngano? Tungod kay si Shadrach, Meshach, ug Abednego, naigo nila ang object sa faith. While ang crowd, hallelujah, akong gitun-an kini, mahitungod ni ining mga panghitabo. Okay. Ang crowd, ang mga tao, si Haring Nabucodonosor or Nabucodonosor, naghimo siya og dako nga dibulto. Ang iyang katason 90 feet. O ang iyang lapad 9 feet. O kining dibulto nga iyang gihimo, sa wala pa kini mahimo. Hallelujah. Nagdamgo na siya sa chapter 2 sa Daniel. Nagdamgo siya. O sa iyang damgo, iyang gipatawag si Daniel. O iyang gipahubad kung unsay buti pasabot niini. Okay, mao ni Daniel. Ang chapter 2, mao ni. Daniel interprets the dream of the king. So mao ni ang iyahang damgo. Nagdamgo ang hari o usa ka dako kaayo
nga dibulto. Okay. So dinhi gi-interpret ni Daniel. Og tungod sa ilang mga panahon, daghan man silang bulawan, pero ang nakita dinhi sa damgo sa hari, mao kini, na ang iyahang nakita na dibulto, dili pure gold. Okay. Tungod kay, nag-ingon dinhi, verse 31, chapter 2 sa Daniel, "You look, O king, and there before you stood a large dibulto." Ingon siya, large statue, an innermost dazzling statue, awesome in appearance. The head of the statue was made of pure gold. Its chest and arms of silver, o dili na gold. Its belly and thigh of bronze. Dinisatiya niya, paingon na sa ubos, bronze. Ang iyang legs of iron. Its feet partly of iron and partly of baked clay. O dili yun ay pure gold ang tibok dibulto. So dinhi sa chapter 3, nagbuhat na gyud siya. Nagbuhat siya og dakong dibulto. Og sa akong pagtuon ni ani, dili gyud ni pure nga gold. Ang ulo na gold na siya kay sumala sa damgo, nagkabahin-bahin na may silver, na iron, na clay. So sa iyang paghimo, sa pagbuhat na gyud niya sa akto, it is possible na anay kahoy apil ato. Gipatindog niya ang dako nga dibulto og didto iya dayon nga gipahibalo sa giingon herald, messenger, kanang tigpahibalo. Ang messenger gisugo sa hari, patindogon tani. Asa ni gipatindog dapit ha? Okay. Oh, sa Dura. Kining Dura nga lugar, mora ni siya, mora na buntod-buntod ni siya. Kay kining nga dapit, makita nimo ang nagkadaiyang lugar. It must have awesome sight to see the golden image standing on the plain at Dura. A location perhaps 6 miles from the city of Babylon. Ang Dura simply means a walk in place. Suruyanan. Unya kining Dura, nga gibutangan sa dibulto, gwapo kining nga lugar, and there were several sites with that name in ancient Babylon. Also in the area was a furnace into which people would be thrown. Dito sa Dura, gibutang po dito ang hudno nga kalayo. Dito itambog ang tao kung dili siya musugot sa order sa hari. Would be thrown if they refuse to feel down before the image and acknowledge the sovereignty of King Nabucodonosor. Naa sa Dura. Naa dito ang hudno. Naa dito ang giingon awesome sight. Praise God. Okay. So tungod ni adto, niabot gyud ang adlaw. Moabot gyud kining pagbalik sa Ginoo, kumpiyansa mo, moabot gyud ang adlaw ba? So wala paning atong panahon, dili ba madungog nato sa tao? Dali ra lagi ang adlaw moabot. Dali ra lagi mahuman ang adlaw. Kita'y nagpadali ang atong pagtuo. Pag-abot sa adlaw, diha na naguna-huna, natag-unsa na ning panahon na. Okay. Grabe, mo nigingon, fiery trial. Praise the Lord. Fiery trial. Mo bitaw na ako
kuba-kuba ko usahay labi nagmagabi na lagi. Iti mong hayagan ng suga ni Budjak. Adto ka sa gawas, mo nagmulta naon ba di hayaga ba mapansin man gyud ta. Unya bisag wala ko diha ako gi pangitaon ani. O gyud na ba? Mo na nga ingon ko na maglinabanay ra gyud unta punta. Panahon sa practice good. Adlaw na lang gud wa nay gabi ay ang panahon. Okay, balik ta sa mensahe. Ang mensahero gisugo sa hari. Sige. Paibalua ang crowd, mga tao, tanang pinulungan, tanan, paibalua. Ang pagpahibalo, wala iagig butasyon. Maayo giagi ang tagbutasyon, yes or no? Wala. Wala giagig butasyon. Ang magpapahibalo or ang mensahero, he simply told the people that what was about to happen was a matter of life or death. Okay. Wala giagig butasyon, yes or no, wala. Gipahibalo lang dayon niya nga kini, kamatayon o kinabuhi. Sa dihang mutingog na ang sounds, they would either fall down before the image or would die. Abi ninyo, gilisdan ba ang crowd? Wala. Wala. Mga tao, gilisdan ba? Sa diha nga gipahibalo na, ang dili mo tuman niini, dili mo pull down, mamatay. Apan ang mo pull down, mabuhi. Hallelujah. Niingon ba ang crowd? Lisura ni niingon ba? Wala. Ngano? Ang crowd gitawag og mga superstitious. They worship gods. Gods. Anad. Hallelujah. Sa pagkadungog nila sa mensahe, na problema ba? Wala. Wala sila mo problema. Naaba po sila pagtuo? Naay pagtuo. Nganong wala man sila lisde? Naanad naman sila og simba og mga gods. So, dili lisod ang pag-obey. Tama? Okay. So, dili lisod ang pag-obey. Tungod kay na-accustom naman nila ang pagsimba sa daghang mga gods and goddesses. So, the command of the king was easy. Kasayon. Yukbura. Hallelujah. Praise God. The difference between true believer and the unbeliever. Naay kalahian. Ang tanang mga believer moingon amen. Ang mga unbeliever po moingon amen. Palakpakan ang pulong sa Ginoo kay walay sagol. Unsay kalahian sa believer ug unbeliever. Ang unbeliever accept nila. Kana lang kasayon. Naanad sila. Pero ang mga believer, praise the Lord, ang tulo. Kaya balo ba mo na ang nitraidor sa tulo, mga Kaldianhon? Kaldianhon. Okay. Dinhi sa libro sa Daniel, makita nato dinhi ang mga Kaldianhon. Praise God.
Okay. O kining mga Kaldianhon, unsa ni? Apil ba ni sila sa panagtigom? Okay. Nagtuo ko nga wala kini siya. Wala kini sila mo apil sa tigom kay nakaila na ang hari sa mga Kaldianhon, na kining mga Kaldianhon loyal sa hari. Basta loyal ka, wala gyud kay problema. Pero kadtong mga tao nga gipatawag sa hari, gituyo ra niya tong patawag aron makita niya kung kinsay mo reveal. Gusto niya na walay mga rebellious. Hallelujah. Okay. Ug tungod diini, mapasigarbuhon ang hari, garbo kayo niya tungod kay daghan lagi mga kadaugan, mga pagpangdaog. Mao na nga ni garbo siya maayo sa iyang pagkahari. Kini si Nabucodonosor, mo ni siya. Okay. Ug tungod niini, praise the Lord. Ang mga Kaldianhon wala mo apil sa crowd. Wala mo apil. Unsa ilang gibuhat? Kaya nga binuang man ang payukbo-yukbo ra ta. Ayang apil diha kabalo bitong hari na loyal ta sa iya. Diri ta sa daplin. Ay lang kong yukbo, may hinungdan ng yukbo-yukbo, rabols. Mo na, yukbo-yukbo ra, kunya barong na po, yukbo na po. Atras na rin, kabalo na ng hari na loyal ta. Tanaw nato kung kinsay dili mo yukbo, amaw na. Okay, sa diha nga gipatingog na ang trumpeta, tut-tutut! Yukbo na yun, ay, ingon na mga tao, kapayat, pilara. Yukbo din sila. Pero ang tulo. Amen. Palakpakan ng pulong sa Ginoo. Pero ang tulo, hallelujah, wala gayod sila. The crowd believed the herald. Ang mga tao naa sila'y faith. Labaw na sa gisulti sa mensahero, ni believe sila. And the king, and therefore they obeyed. Mo nang miyukbo sila. But the 3 Hebrew men believe. Ang tulo ka Hebrehanon ka mga tao na apod sila'y faith. Ang ilang faith is the commandment of God. So they disobey. Hallelujah. Mao ni. Amen ba? Naabay pagtuo ang crowd, ang mga tao, sa herald, sa mensahero, sa pagsulti, isaway problema, pilara. Tuo mi ani, yukbo sila. Pero katong tulo ka mga Hebrew men, naaba sila'y faith, o ang ilang faith, ditugyod sa Ginoo. Busa tungod kay sa Ginoo, dili man sa Ginoo, ang katong gipatuman nila, ni disobey. Atong palakpakan, ang pulong sa Ginoo mong palig-on ka nato. Amen ba? Palig-onon yung ka sa Ginoo. Unsa may nahisulat dinhi, mao na gyud ni siya. Okay. Tungod niini, makita nato na ang Dios nagalihok sa ilahang kinabuhi. Ang tinuod nga nagkinabuhi sa pagtuo, the true faith is not frightened by threats. Makita nato na sa tulo. Nahadlok ba sila? Wala. Gipatawag sila sa hari. O sa dihang gipatawag sila sa hari, niingon si Sadrak, si Misak, o si Abednego sa verse 16. Ingon siya, Sadrak, Misak, and Abednego replied to the king, "Oh, Nabucodonosor, Hari Nabucodonosor, we do not need to defend ourselves before you in this matter.
Verse 17, if we are thrown into the blazing furnace, kung itambog man mi sa nagkalayo nga siga, the God we serve is able to save us from it. Maunay kalahian. Ang crowd, ang mga tao na ay faith. Ang 3 Hebrew men na apod sila faith. Ang problema, kay kining tinuod nga faith, letter F-A-I-T-H, na ay object nga igon. O ang crowd, wala makatunong sa tinuod nga faith. Apan ang tulo, didto na igon nila ang usa ka butang nga faith, object. Mao ang balaod o ang paagi sa Ginoo. Mao na nga niatubang sila nga walay gibate nga kahadlok. Amen. Hallelujah. Okay. Mauni. Si Shadrach, si Meshach, ug si Abednego replied to the king sa verse 16, Daniel chapter 3, verse 16. Mitubag sila sa hari, "Oh, Senior Hari, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it." Hallelujah. "And He will rescue us from your hand, O Hari." Verse 18, "But even if He does not, we want you to know, O King, that we will not serve your God or worship." Iyon siya, bisan pagdili pa miluwason, dili yun mi pwedeng musimba. "We will not serve your gods or worship the image of gold you have set up." Then, Nabukadnesar was furious, perti nagyong sukua, kang Shadrach, kang Meshach, o kang Abednego, o niya ang iyahang attitude toward them changed. Moarag ni saka ang dugo sa hari. O niya dito ni taas ang yang dugo na mulang yang naong he ordered. Yang giingnan kadtong tao, inita og maayo, kanang kalayo, 7 times. 7 kapilo kainit sama. 7 kapilo kainit. Okay, muna. "And commanded some of the strongest soldier in his army to tie up Shadrach, Meshach, and Abednego." Hala, gapusan ninyo ng tulo, gaay ginag-ulo. "And throw them into the blazing furnace." Verse 21, "So these men, kadtong gisogo, wearing their robes, trousers, turbans, and other clothes, were bound and thrown into the blazing furnace. The king's command was so urgent, and the furnace so hot, that the flames of the fire killed the soldier." Oy, tungod sa hilabihang inita na gyud kaayo, ang unang namatay ang kadtong sundalo, soldier. Hutok up Shadrach, Meshach, and Abednego. Imbis kay siya unta mo'y mutuklod, siya'y unang nikirig sa kainit. Gamhanan ba ang Diyos? Gamhanan ang Diyos. Og tungod niini, praise the Lord. Hallelujah. Okay. "And these 3 men firmly tied fell into the blazing furnace. The king Nebuchadnezzar leapt to his feet in amazement and asked his advisor." Niingon ang hari, nakatindog siya. "Uy, wala man mga unsa. Dili ba
tulo man na sila kalalaki nga gihiktan o giitsa sa kalayo. Itubag po tong iyang kauban. Oo, Senyor Hari, tanawa. I see 4 men walking around in the fire. Wow. Unbound and unharmed. And the fourth looks like a son of the gods. Mga igsoon ko diya kang Kristo, palangga gid ka sa Ginoo. Bisan na asa ta mulakaw, salig sa Ginoo na Lord, uban ta pirmi Lord ha. Madunggan gyud na niyang istorya ha Lord, uban gyud ta Ginoo. Kung tan-awon nimo sa kilid, duwa gyud kay nakita, sagbot ray nakita nimo. Apan sa tinuod naa siya sa imo kauban. Kining tulo nga giambak sa kalayo, tulo ra gyud ni sila. Pero nay usa nga wala nila makita, dili nimo makita. Nga mo'y andam nga musagakay, bisan asa ka pa dadah, bisan asa ka pa. Si Daniel, gihagbong sa langob sa leon. Kahinomdom mo? Si Daniel way kahadlok sa langob may leon. Diyara ko kutubod. Okay. Kamao mo siguro ni anak, kamo nalay kanta sa inyo. Kumusta man si Daniel? Usa siya kataong matarong. Usa siya katao nga naglikay sa dautan. Sa wala pa mahitabo ang init. Fiery trial. Buutan na daan siya, mapinasakupon, matinahuron, matinudanon. Si Daniel. Wala pa mo abot. Kita, wa ta mahibalo sa atong paingnan. Wala pa mga abot ang mga adlaw. Sama na to, nga nagbuhat tag mga maayong buhat. Ang Dios nagaihap na niana. Giila na daan ang sulod sa imong kasing-kasing kung asa dapit ang imong gugma. Bisan gani sa atong unahon, God is omniscient, ang Dios nahibalo na sa imong unahuna. Sa diha ang gagikasinahan, kining mga buhatan kasina man Kining tulo nga gihagbong kasina ni oy. Gisumbong sa tulo, gisumbong sila sa Kaldianhon, astrologers, gisumbong sila. Si Daniel, gikasinahan ba? Gikasinahan. Santiago 3:16. Diin man nang magsugod ang kasamok, gikan sa kasina. Santiago 3:16, tanawa ra ng inyong mga binisaya diha. Kung naay mga kasamok, naay kasina. Oh, mauna. Kung naay kasamok bisan sa panimalay, kana mga samok-samok diha. Oh. Kung sa may hinungdan nga giaway-away nila na kanang Israel, sa may hinungdan na kasina man na, mga boundaries. Kaya unsa pa nang ilang mga giaway-awayan diha. Santiago 3:16. For where you have envy, kung asa kuno ang kasina, ug ang hinakog nga ambisyon, selfish ambition, there you find disorder, naay kasamok. Oh, kung asa kuno ang mga kasina, naa diha ang kasamok. Gikasinahan si Daniel. Mao to nga gihagbong in taon sa leon. Gibawalan maputo pagampo, di ba? Ang trabaho sa maayo karon. Ang mga maayong trabaho karon, kontrahon ka sa mga dautan.
Wala makabalibad ang hari kay nasilyuhan man ang iyahang balaod. Karon si Daniel may nakitaan nga nagampo. Praise the Lord. Kay gusto nila nga maghimo silang balaod nga walay laing moampo kanturang yung dibultuhan mo ilang ampuan, mao na no? Karon sakpan man. Gidakop dayon gipanidaan si Daniel. Ug sa dihang gipanidaan gidakop siya. Si Daniel ug ang hari pating amigo ha pero tungod kay nay balaod. Basta nakabalaod bisag unsa ka amigo ka, basta balaod na. Gisulod siya dito sa leon, gihagbong siya sa leon. Ang hari naguol siya. Wa pagani mo subang ang adlaw, praise the Lord, hallelujah. Giadto niya ang iyang amigo. Kadlawon pa. Giablihan niya, Daniel, buhi ka pa ba? Kanang leon nila nga ibutang diha, dili na nila pakanon, gutom nga leon. Dili ka pagani mo dapat sa simento, wala na bungkag ng lawas nimo kay bitas-bitason yung ka. Pag-abli sa hari, Daniel, buhi ka pa ba? Kasi tubag, mahal nga hari. Buhi pa ako. Sa diha nga ila akong gitambog. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Gikandaduhan sa mga anghel ang mga baba sa leon. Palakpakan ang Ginoo. Basta nagbuhat kag matarong, nagbuhat kag maayo, ayaw kahadlok. Gawas kon mamumuhat kag dautan. Hallelujah. Kana angayan kanang mahadlok diha. Pero wala kay gibuhat nga dautan, limpyo ang imong kasing-kasing. Hallelujah. Ayaw lang yung pag-apil sa tingog sa hangin. Unsay imong madungog, paghilom lang, magpasalamat sa Ginoo. Kay kining atong tigom, gipanalanginan sa Dios. Ayngon siya, panalanginan ko katong mo panalangin kanimo. Og tunglohon ko usab kadtong mutunglo kanimo. Lutihan ko kamo. Gipanalanginan kitang tanan sa Dios. Mao ang tinuod nga pagtuo walay kabalaka sa mga hulga. True faith is not frightened by threat. Hallelujah. True faith obeys the Lord and trust Him. Manaa kay gibati o wala kay gibati, kitang tanan mamauli. Naakabay gibati, naakabay sakit nga gibati, walay problema. Manaay gibati o walay gibati, sakit ang tuhod o way sakit ang tuhod. Kitang tanan, nakadestinasyon na. Maulay huna-hunaa, na kining kalibutan na walay gidulot nga kaayuhan. Halos tanang tao nagapaninguha, nagapaningkamot kay nganuman, ug dili ka maningkamot, ug dili ka maninguha, dili ka ka-escape sa kalisod. Kay kining kalibutan na lisod. Mao na nga ang tao nabutahan siya. Ug ang nagbuta kaniya mao ang iyang kabalakabusa nasa iyang unahuna, ug dili ta maningkamot patay gyud ta niani. Mga igsuon, na ang atong Dios buhi. Ang iyang gipangayo lang mao nga magbinuotan kita ni ining kalibutana. Magpasalamat kita sa Ginoo sa tanang pagabuhaton. Kining prepare to meet thy God, ako na nagisugdan pagtuon karon. Prepare to meet thy God.
Kung atong una-hunaon may unta, mga igsoon, kinahanglan mangandam na ta. Prepare to meet thy God. Hapit na ang rapture. Mali. Dili kini sa ato nga mensahe para sa ila, sa Israel. Sige lang. Okay. So balik ko na ko ang mensahe. Hallelujah. Ang tinuod nga pagtuo, kanunay nga nagapailalom sa Ginoo o nagasalig sa Ginoo. Mao na ang tinuod nga pagtuo. Ang Ginoo mismo niingon, bulahan kadtong nagatuo kanako nga wala makakita. Ikaw Tomas, ingon siya, kanang imong pagtuo, naaman tuod kay pagtuo, pero piki kana nga pagtuo. Hallelujah. Mao nga dasigon ko kamo sa pag-ingon. Dili kita mubulag sa pulong kay pinaagi sa pagpatalinghog didto ang imong pagtuo magasukad. Kay ang pulong sa Ginoo wala gyoy bakak. Amen. Walay bakak. Okay. So dinhi padayon nako to ang akong gibasa. Okay, praise God. Didto nakita sa hari nga wala gayud masunog si Sadrak, si Misak ug si Abednego. Og tungod kay wa man gyud masunog, didto nahikurat ang hari. Og si Nabucodonosor miduol og miadto sa kalayo, duol sa kalayo. Misinggit Sadrak, Misak, Abednego, verse 26 sa Daniel chapter 3. Chapter 3, verse 26. Sadrak, Misak, Abednego. Diha na siya miingon, servant of the Most High God, come out here. Hallelujah. Come out. Come here. Wow. Nigawas. Sa imong huna-huna, mga pila gito ka segundo sila sa kalayo. Morag sobra segundo siguro to no kay nagtuyok-tuyok man sa sulod sa kalayo. Unya nagistoryahan na pagyud ang hari, dili ba tulo na sila? O kana pagsulti nimo, dili ba tulo na pila na kasikan? Dili ba tulo na sila? Nganong naupat man na? Oh, naiusa nga moarag anak sa Dios. O pila na ka segundo to? Unya plus nanaog bagyod ang hari, pila ka segundo to? Nanaog siya dito na sa kalayo, sa hudlo. Unya yang giablihan, nisinggit siya, Sadrak, Misak, pila na to ka minuto? Abednego, gawas mo dire, dali. Praise the Lord. Masindihan lang kag wielding, gamay lang hilagsik dihan, iburot ng imong panit. Gamahanan yun ang atong Diyos, palakpakan ang pulong. God is able to save us. Amen. Og sa diha ang migawas na sila, come out. So Sadrak, Misak, and Abednego, nigawas sila sa kalayo. And the satraps, kadtong mga prinsipe, mga VIP, satraps, prefects, governors, royal advisors, crowded around them. Didto sila. Ning dool didto gilibutan sila. Unya didto gipanghikap-hikap, gipangsimhutan. They saw that the fire had not harmed their bodies. Wala gyud mga unsa, nor was a hair, bisan ng ilang mga buhok sa ilang mga ulo. Wala gyud mga sunog, ang ilang robes, ang ilang gipangsuot, wala mga unsa,
and there was no smell of fire. Bisan baho na lang, wala gyud makapilit kanila. Gamhanan ang Dios ni Sadrak, ni Misak, ug Abednego. O ang Dios ni Abednego, ni Misak, ug ni Sadrak, maoy atong Dios karon, palakpakan ang Ginoo. Og tungod niini, ang hari midaig sa Ginoo ni Sadrak og Misak og ni Abednego. Nganong naingon man niini, nabali. Ngano, tungod kay kining tulo ka mga Hebrew men nakaigo sa tinuod nga pagtuo. Mga igsoon, dili paulahi ang atong mga adlaw. Amen. Ang mga unbelievers, naapod sila ipagtuo. Pero kaso lang, ang ilang pagtuo, wala makaigo sa object. Wala makaigo sa butang. Ang 3 Hebrew men, nakaigo sila sa object. Kaya nga naman, kining object mauman ang Ginoo. Busa kay nakaigo man ang ilang faith, wala gyud sila ni disobey. Pero ang crowd nag-obey. Kadali ra pagluhod pila ra man sige mangluhod ta. Luhod sila, dali ra gud na oy wa di pila ra pagpamapa. Pero tungod kay ang tulo nakaigo sila sa tinuod nga object, Dios. They obey God. So ni disobey. Nganong nag-disobey sila, dunay daghang pulong sa Biblia. Ayaw ka magsimba sa dili mao nga Dios. Diinto magsukad ang ilang faith, gikan sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Gikan sa pulong sa Ginoo. Mauni nga wa gayon sila mga tandog. Okay, tanaw daw nato ang Isaiah chapter 43. Isaiah chapter 43. Okay, tanaw ragod nato niya 1 and 2. But now, this is what the Lord says. He who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. Verse 2. When you pass through the water, sa dihang mulabang ka sa suba, I will be with you. And when you pass through the river, water yun ito. Sa dihang mutabo ka sa tubig, I will be with you. And when you pass through the river, sa dihang mutabo ka sa suba, they will not sweep over you. Dili yun ka ianod. When you walk through the fire, sa diha nga naay kalayo, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt for your ransom, Kos and Seba in your stead. Okay, so mo ni, kabalo sila ni ani. Ug tungod sa word, ning tuo sila. Wow. Ang kalahian lang karon kay naa pa sila sa Old Testament. Samtang ang manluluwas nga si Kristo naa sa New Testament. Mao man ay nakadiferensya. Sa mga butang, gipanalanginan sila, material blessings. Mga sakyanan, mga jet fighter, mga Iron Dome. Karon ang ilang bag-o nga armas, ilang bag-o karon na invento, dili na Iron Dome, napay mas labaw, Iron Beam. Hallelujah. Gipanalanginan sila sa pangpanguma.
Dili basta-basta ang Israel sa pagpanguma. Unsa pa? Mga gadget, computer, uban pa, gipanalangin na, pero sa spiritual blessings, wala sila. Kita ang nabulahan, palakpakan, kaya ang spiritual blessings niya kanako, naa kanimo, naa kanatong tanan. Wala mag-ingon nga, kung niya ka dinhi, dili ka na katoliko, oy katoliko kita. Lamang lang kalahian sa Roman Catholic, kay sa una nga mga Roman Catholic pa kita, wala gyud tay dala-dalag Biblia. Unya, wala tay huna-huna nga mupalalom sa mga pulong nga atong nabati. Wala tani ana, wala. Babara. Pero karon nga naablihan na kita, na usab ang imohang reliyon, wala oy. Wala. Mas ni samot ang atong gugma. Ingon nga mga Katoliko. Okay. Diin man agikan ka ng word Catholic. Gikan na sa Greek word is katahulo. Sa English, ingon siya universal, kinatibukan. Matthew chapter 28, naabay Katoliko diya, wala, naaray tibuok. Panglakaw kamo sa tibuok, mo ng Catholic. Panglakaw kamo sa tibuok. Panglakaw kamo sa katahulo. Panglakaw kamo sa universal. Panglakaw kamo sa tibuok, mo na. Pulong sa Ginoo, maoy mo umol aron ang atong pagtuo mo dako ug mulig-on. Kay kung moabot ang kalayo sa pagsulay, hallelujah, makabarog kagayod. Apan kung wala malig-on ang imong pagtuo sa pulong, diha man taig sa pagsulay. Pag moabot ang kalayo, hallelujah, amen. Faith and the fiery trial. Dili tanang adlaw nga nagkatawa ang tao. Dili tanang adlaw. Ang bulawan, agihon yun niya siyang fiery. Ang tanang hugaw, mo nag-iingon ka sa 1 Peter ganyan na, sunugon sa kalayo, aron mahimong genuine siya. Paghawas nila ni Sadrak ni Misak, bisan pag maghimo si Nabukadnesor og 5 kadagko nga mga hodno, mas hindako gyud hinuon ng ilang pagtuo. Kay ngano, na-experience nila ang Dios uban sa ilang kinabuhi. Palakpakan ng pulong. Mga igsoon ko diha kang Kristo, kining pagbalik-balik nato nga magsigit tagsimba sa Ginoo, good yun kaayo ka na. Labaw na, inig paminaw sa pulong, imulang isipti kadali ang imong cellphone, good yun kaayo ka na. Pero kung na ay nagawali, unya nagsigi po gadinhig, lingaw-lingaw, suroy sa kalibutan, wala gyud kay mahipos. Pag abot sa fiery trial, hala. Ang tulo pareho gyud. Wala moingon si Sadrak, ikaw na. Wala, dungan gyud silang tulo. Pantay gyud ang ilang pagtuo, dungan gyud silang tulo. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan. Hebrews chapter 13:8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Asa na makitaan? Mateo. Oh. Okay.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Asa na makitaan? Pinadayag. Hebrews chapter 13, verse 8. Gunit og pulong sa Ginoo. Hallelujah. Nag-anam og ligid ang mga panahon. Nag-anam og lutaw ang mga ebidensya sa panahon. Exciting ka na ba nga nagpaabot sa bagong langit o bagong yuta? Amen. Ninduta no? Ninduta no ato yung istorya ni. Kining kalibutan na dili gyud ni siya mahanaw. Kani. Pero mausab gyud ning mga porma ani. Kay i-renovate sumala sa pagtuon sa Biblia pod sunugon man daw kalayo ni. So mausab ni. Sunog yung tanang mga bakterya kagaw. Wala na. Unya, manaog ang new heaven, new earth, manaog. Okay. Pag naog, naka-open ang tanang mga pultahan. Sa ato pa, sulod gawas. Pag mugawas ka, layo kag suruyan, kadako sa kalibutan suruy-suruyan. Kung naay gwapong sakyanan karon nga wala pa manaog ang new heaven ug new earth, how much more Ginoo'y nag-uban? Wow, amen. Kung na-enjoy ka sa mga butang karon, kay naa may mga bag-ong nag-abot nga mga butang karon, like mga sakyanan karon na nanggawas na magbiyahe ka og pila ka adlaw sa ka moabot, pareha nila ni Randy ni Kokoy na magbiyahe 3 days ang biyahe nila. Maayo pa daw ang Manila o ang Mindanao biyahion kay pag-abot nimo sa Lipata, makatulog ka kay mutabok pa man og kanang dagat. Pag-abot nimo sa Matnog, makatulog na pud ka kay mutabok naman pud dagat. Pero sa ilang biyahe, walay tabukunon, straight yun na 3 days. Pero sa mga bagong sakyanan karon, pwede na ka mag-relax kay ngano man. Mudagan na siya nga wala nay operator, wala nay driver. Sensor na. Magdagan ang truck, pwede na ka dito mo ablis bintanag manot brass. Hayang-hayang kagadali, gadagan ang imong truck, sensor na. Kung ingon niya na ka-high-tech, mas labaw yun ka-high-tech ang Ginoo. Manaog ang new heaven, ang new earth, unyas gawas, sulod. Sulod gawas ang mga tao. Dakog suruyan. Wow. Palakpakan ang kulong. Mao nga ingon si Pablo, dili ko ikabaylo ang diha sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Maayo ba ang pulong sa Dios? Maayo gyud ang pulong sa Ginoo. Mao nga mga igsoon, walay laing saligan nato siyara. Mao nga mag-inam po ay ta, maglinabanay pud ta. Unya magsinabtanay pud ta. Wa may lain kita raman. Ako makasabot nimo, kamo makasabot nako, kitang tanan managsama. Magsinabtanay kita. Kay usara kita diha kang Kristo. Manindog kita. Ginoo, salamat. Taas sa inyong makamot, panalangin ni sila nga mibayaw sila makamot Ginoo. Na ang mga mensahe gikan sa unang panahon ug hangtod karon. Dili gayud kini mausab. Unsa man ang mga pulong nga imong gilitok, mauna kana, dili na gyud kana ma-argue pa namo Ginoo, dili na namo malalis Ginoo. Mao lamang nga igo lamang kaming magsunod sa imong pamaagi. Busa dad-a kami sa kalipay, dad-a kami sa kalinaw. Kaya nga among dakong pagsalig na aragayod kanimo. Ug ikaw ang among gilauman nga mao'y musapnay kanamo. Sa diha nga moabot ang kalayo sa pagsulay kanamo. Ginoo, sama ni Sadrak, ni Misak ug ni Abednego. Kalayo nga nagsulay kanila.
Maupod Ginoo sa maabot nga mga panahon, kalayo, fiery trials. Mao nga Ginoo ni apay daghang mga tao sa siyudad sa Tagum nga nagkinahanglan sa imong pulong. Liguna ang imong makatawhan. Ginoo na apay mga katawhan nimo sa laing mga nasod, Ginoo. Mga katawhan, Ginoo nga nagkinahanglan kanimo. Proteksyonis sila. Ang among mga kadugo, mga kaparintihan, mga anak nga tuwa sa gawas. Mga higala, mga silingan nga tuwa sa gawas nga nagasubaybay kanamo karon. Proteksyonis sila. Ayaw sila itugyan sa mga dautan. Mga Ginoo, hinlui kami kanunay. Pasaylua kami sa among mga kasing-kasing, hinlui kami. Salamat Ginoo nga ang imong pulong wala gayoy bakak. Nagaampo ako nga duna pay mga tao dinhi nga imong gitawag, nga nagkinahanglan sa imong pulong. Mao nga kini nga dapit panalangini Ginoo ang puro kapi. Tibok Tagum City, panalangini usab ang among kapitan, ang among chairman, panalangini ang tanang mga opisyalis, ang among mayor. Salamat Lord, walay mga wala kanamo sa siyudad. Nagkinahanglan kami sa imong tabang. Among gipasalamatan ang imong pagpahinumdum kanamo. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Wali, tibuok kalibutan. Wali, tudlok ang mong tanan. Galing, kung ako mong saysayan. Kinyo, mansap kong yamiran. Oh yeah, medyo. Og ako silang hisabkan. Musa, nagkahilom na lang. Unya, ako silang giampuan. Ang pulong ni Kristo masabkan. Unya, ipadayon ang asoy sa pagministeryo sa pulong ni Kristo sa among ang baryo. Barugo, oy, daghang mga tao, puros pilosopo, mga hambugero o mga bisyoso. Nan, wag yukoy nahimo, bugal-bugal diri, bugal-bugal dito, mga one-way kuno. Oh yeah, wali, tibuok kalibutan, kay aron ang tanan, magagkaplag sa ilahang kaluwasan. O niya, ipadayon ang asoy sa pagministeryo sa pulong ni Kristo sa amo ang baryo. Mo gyapon bariwa. Oy, katong mga tao, among giampuan, among giadtuan, among gibaybulan. Oh yeah. Nan, akong himatigdan, naminaw na sila, nagsinaw ang ilong, naglurat pang mata. Oh yeah, wali, tibuok kalibutan, kay aron ang tanan, magagkaplag sa ilahang kaluwasan. Wali, ang dunay kasayuran, basaha ang teksto, 1 Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 8.
mo kadto ang wali tibuok kalibutan.